Kapin 500 ka mga mag-uuma gikan sa 10,719 registered farmers sa Cebu City Agricultural Department (CONCAD) ug 115 na ka mga ektarya sa 28 ka Aplan Barangay sa Dakbayan sa Sugbo ang nag-antos sa mga epekto sa nagpadayong El Nino. Matod ni Engineer Joey Baclayon, pangulo sa CAD, usa sa mga reklamo sa mga mag-uuma mao ang gamay nga tubo sa ilang mga utanon. Nagbuhat na tayo because there is some mga accounts nga na problema na sila, inani wala mo tubo ang ilang mga budi na katubo ang ilang mga tanom ba no? Kay nakulang nagsudog tubig. Aron matabangan ang mga apektadong mag-uuma, plano nilang ilusad ang loan program aron mahatagan og 5,000 pesos ang matag registered farmer, samtang 97 million pesos ang allocated budget sa Cebu City Government alang sa mga ekipo aron pagtubag sa mga epekto sa El Nino. Agi po sa dungan po sa itong kampanya ang paghatag po og inputs. Pareha sa kanang common magina magkulang ang tubig kaya naman mga hoses, mga drums, mga liso po, uban po ang fertilizer, uban po ang mga pumps, no? Mga dagko nga pumps. Apan dili lang ang kainit sa El Nino maoy hinungdan sa kanihit sa tubig sa mga bukirang barangay sa syudad sa Sugbo, kung dili ang kainit sa panagbangi tali sa kampo ni Cebu City Mayor Michael Rama ug MCWD Chairman Joey Daluz III. Matod ni Daluz, daghan sa mga bukirang barangay sa Cebu City North District ang wala gyud agas kay hangtod karon wala pa mapirmahi sa mayor ang mga permit aron paglihok sa ilang mga distribution lines. Ang maong mga permits dugay na nilang gisumite ngadto sa Technical Infrastructure Committee apan so kanang permits nga kuha una mo sa excavation kutob lagi na sa TIC. Now once TIC approves it, okay na. But for MCWD, special lang among lane kay kung mas TIC mo adto pa sa office of the mayor dito wala nga adto sa city administrator's office mo pa until now pa man mo gawas. Mga pila ni Kabuk attorney? Ubay-ubay? Ay, mga 5, 6 permits because na naman mi supposedly agsungot na nami ibutang nga distribution pipe, guba, budlaan, binalyo. We have already bidded this out. Na natay mga contractor, they are ready already to put in the pipes but wala lagi permit. So gikumpirmar kini ni Cebu City Councilor Nestor Archival ug gani giusikan kini sa water supply nga pwede untang mahatag sa Lusaran Dam ngadto sa mga northern mountain barangays. It's so sad that right now, until now, paghimo na mo another session, niingon ang supplier sa tubig, we have a lot of water. Daghan kami tubig, pero pagawasan na sa among tubo. Karon it goes down nga ang mga kabukiran like guba, no, na Isiraw, Pulang Bato, Binalyo, Agsungot, wala na sila tubig. Now, akong gipaluap ang manager, si Engineer Danuso, nindot kayo na siya nga manager, maayo, automatic siya ningon, we have already the documents nga naglatid anak nga butangan na nato. But again, the problem is the city government. Andam si Archival nga mohangyo ngadto sa mayor sa pagpirma ni ining pending permits aron dili na magpadayon ang sakripisyo sa katawhan. What we can do in the council, because we are a legislative body, we're going to make a request for the mayor to sign that permits in order to facilitate the giving of water to the constituents. Maura gyud na. Kini sa Alfrancis P. Merobeno, Bipsocom intern alang sa My TV Cebu.